Sa ngalan samahan ug sana ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Aron mandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa. Atong hinumduman ang kanunay nga pakigugma sa Dios ug mao man usab ang mga higayon nga kita nakasala tungod sa atong tawhanong kahuyang. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinursulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. Makaagahom nga Dios himuha kami nga magmalipayon ug magsadya uban sa pagpasalamat kayang pagsaka sa langit ni Jesucristo imong anak. Amo naman nga kadaugan ug dinha diin naguna kanamo siya nga among ulo nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, giisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimagnuan niya pinagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod, nga buhi gayud siya. Nakita siya nila og nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Og samtang si Jesus uban pa kanila, gitugo niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan na bunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab nining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon o mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanusa kini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, ug Samaria, ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya, ug siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit, og mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarugman kamo dinhi, og nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi, sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Misaka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay, usagatig sa mga trumpeta, alang sa Ginoo.
kamungadto sa Dios sa mga singgit sa kalipay. Kaya ang Ginoong labing alandong ang kataan. Dakong hari sa tibok nga kalibutan. Sa Panginoon sa iyong trono, uban sa mga singgit sa kalipay, usaling sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kay hari sa tibok yuta ang Diyos, awitin siyang mga himno sa pagdaing. Maghari ang Diyos niya sa kanasuran, mga lingkod ang Diyos niya sa iyang banda ang trono. Isa ka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usaling sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Epeso. Og naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang amahan nga hatagan unta kamo sa espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaut usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanghinaot ko, nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom, nga ania kanato, nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato, mao ang gigamit niya, pagbanhaw kang Kristo, ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo, didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan, ubos sa pagmando ni Kristo, ug alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang napulog usa ka tinunan miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus ug sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Jesus ug ningon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta, busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinunan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudoi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Unsay timailhan sa tinuod nga pagpangga kung ikaw biyaan. Kasi ng ibang bayan o ng ibang bahay. Na ako'y usa ka higala nga retired teacher. Pero akong nahibawan nga una, bisan karon malipayon siya apan ang iyang kinabuhi tungod kay ang iyang naminyuan siloso kaayo. Wala sila nagdugay o sa kadaghanan sa iyang pagpadako sa mga anak, single mother. Apan sa pagkamatay sa iyang bana, siya gihapon ang nagpadubong. Ninot kayo mga kasinati, kanang kung aduna kay dako nga pagpangga, dili na pwede nga sa pulong lang, kundi sa buhat. Kung ano na tayo giingon nga pagtuo nga si Jesus misaka sa langit, bisan wala ta kakita. Unsaon nato na siya pag kinabuhi o unsaon nato siya pag explain sa mga bata. Sa akong tan-aw, bisan dili ko maminaw sa mga anak atong akong amiga, makasabot sila unsa kalawom ang paghigugma nga ilang nakita diha sa ilang kasinatian. Kayang ilang inahan wala man pud nagminyo, apan nakapasaylo gihapon og hangtod karon malipayon. Dili lang nabahin siya bana og asawa, kay dili raman pud ang bana ang mubiya o sahay ang asawa pud ang mubiya. Unya ang pagbuwag kanaganing ang epekto sa anak dili masabtan, labi na kung gamay pa. So hinay-hinay gyud pasabton nga ang pagbiya sa pagsugod, kung magtrabaho ka, mubiya man ka sa balay, pero mobalik ka. Kung mag-abroad ka, maybe after 6 months o 1 year, mobalik ka. Pero kung di na gani ka mobalik, unsaon man sa usa ka bata pagsabot nga ikaw mahigugmaon. Kulang ang material nga butang para mahimong timailhan sa imong paghigugma. Apan kung adunay dakong pundasyon diha sa pamilya,
bisan mamatay na siya o mag-abroad o dugay mo uli, atong masabtan nga tinuod ang iyang paghigugma. O kini nga mga kasinatian sayon ipasabot ang pulong o ang pagtuo nga mitaliwan na, misaka sa langit si Jesus. Pero sa wala pa siya nisaka sa langit, siya nabanhaw. Sa wala pa siya nabanhaw, siya namatay. Sa wala pa siya namatay, siya buhi. Uban sa mga apostoles o nag-ayo, naghigugma hangtod kamatayon. Nga sa ato pa, dako kaayo ang pundasyon sa atong pagtuo, tuon kay adunay kasinatian ng mga apostoles sa tuman paghigugma sa Dios. Ang Dios nga Amahan nahimong tao diha kang Hesukristo, mao nga bisan sa iyang pagsaka sa langit na ipadala na Espiritu Santo. Sa ito pa ang atong bunyagan kamo sa ngalan sa Amahan nga makagagahom sa tanan nagbuhat sa langit ug yuta, ug ang iyang paghigugma sa tanan gipakita sa iyang anak hangtod sa kamatayon, ug bisan sa iyang pagbiya na gipadala nga Espiritu. Sa ato pa kini nga formula, ang pagbunyag sa ngalan sa Amahan sa Anak ug Espiritu Santo kinahanglan kung kini atong pagtuo atong ikinabuhi. Sa ato pa sa atong kinabuhi, kanunay adunay misteryo sa pagtuo ug adunay buhi nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ato ta sa laing application kay kato lain dili man to tanan, no? Naingon niya nga kasinatian. So sa laing bahin sa application, bato-bato sa langit, ang tamaan ay hindi nakapagtago. Kung dili ka mag-amping sa imong kaugalingon, pwede nga mutaas ang imong blood pressure, pwede ka ma-hospital, ug maangin ang tanan nimong mga hinigugma. Kung dili ka mag-amping sa daghang sugar, mutaas ang imong insulin. Unya, madiabetika, maangin gihapon ang imong hinigugma. Kung di ka mag-amping sa mga parat, kay lami kayong ginamos, na kay bato, nga bisan magtago, ikaw mo tago usab sa ospital. Kay sakit na kaayo, kinahanglan operahan. May pasibato kay nakagawas na dayon sa Senado. Pero ang atong mga bato nga tinaguan tungod sa kalami sa ginamos, kinahanglan atong ampingan nga ang atong gituuhan nga gihigugma ko sa Ginoo, busa gihigugmaon usab nako ang akong kaugalingon og panggaon nako nga adunay klaro nga pag-atiman. Kay siya ang ulo, kita ang lawas, dili pwede nga sa pulong lang ang atong ulo, ang atong pagtuo, ang atong gisulti, kinahanglan atong ipakita sa atong tibuok kalawasan, sa atong kinabuhi. Sa ato pa, dili siya lahi, dili siya separate, dili siya alienated, hiniusa kay tibuok kasimbahan. Na ako'y nakasakay sa ferry boat gikan sa Camotes padulong sa Liloan, o kahinumdum ko kay naa may itoy diri. Naasay dala nga gamay nga bag, sling bag, unaay itoy. Unya akong istorya kay ganahan mong pukog mga ingunan nga mga pet. O sa lakton nga pagkasulti, mapinanggaon. Nindot kayo magpangga, no? Pero kinahanglan ang pagpangga dili lang sa itoy nga imong giatiman. Pwede po nga panggaon ang ubang mga ero nga walay nagatiman.
O dili lang nato panggaon ang atong mga banay, kundili ang tanang banay sa Pilipinas. O dili lang nato panggaon ang atong lawas ug ang atong mga pet, kundili usab ang kinaiyahan. Kagabi na-miss mi dito sa pati sa Gunog o niagi mi sa gamay kaayo nga dalan nga dili na makasulod ang 4 wheels, siyempre. Motor pwede. Pero maghinay-hinay kay naon po'y gamay nga kanal ug ang tanan nga mga drainage sa mga balay tuwa sa gamay kaayo nga kanal o bisan pa magbutang ka og mask. Siyempre baho kaayo. Unya sa kilid na ay nag-inom nga pipila ka kalalakinan. So kung ma-immune na ka sa baho, pwede ra pod nga di na nimo tagdon. Kung ma-immune na ta sa mga problema sa lawas o sa katawhan, naatay sense of desperation and hopelessness nga di na ta moatiman. Pero ang pagsaka sa langit ni Jesus, pwede gihapon nga kay siya man tuo sa Amahan, iyang isulti ang tanan natong panginahanglan ug ang iyang sugo atong mapaminawan ug atong buhaton usab. Kay aduna na may kadaugan. So kung kita mag-explain sa atong pagtuo, ang pagsaka sa langit, kinahanglan pasabto nato sa mga bata, kini ang buhing pagtuo. Na ay kadaugan, kay adunay nabanhaw, kay adunay nahigugma sa tibuok niyang kinabuhi hangtod kamatayon. Ug kini makita sa managtiayon sa ilang pagpinasaylo ay mag-level up ang ilang paghigugma, musaka sama sa langit. Mo level up ang grade 1, grade 2, grade 3, musaka sa stage kay naningkamot nagsakripisyo. Dili lamang ang mga anak, kundi ang tibuok banay. So kung tinibok na siya sama sa simbahan, malangkubon ang atong pagigugma ug sayon gani ipasabot sa atong mga kauban nga mga Katoliko. Hinaot pa ta nga niini nga atong ebanghelyo ug sa celebration sa pagsaka sa langit, kita usab malangkubon ang pag-atiman sa gihigugma ni Jesucristo nga uluhan sa simbahan ug ang paghigugma alang kanatong tanan sa kanunay ipakita sa atong mga buhat. Nagatuo ako sa Dios Amahan, sa tanang mga makita o hindi makita, nagatuo kami sa usap na Ginoo, si Jesucristo ang bukong anak, Anak samahan sa walay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Anak dili binuhat, usa kinaiya samahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka natong nakataw alang sa atong kaluwasan, nagalaw siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya ang may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato ilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya na matay o gilubo. Sa katulong adlaw na balnaw siya, aron matuman ang kasulatan. Pisaka siya sa langit ug nakalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya ng himayaon, aron pagmatok sa mga buhi o sa mga minatay, o ang iyang ginarihan walay Nagatuo kami sa Espiritu Santo,
ang Ginoo makahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa amahan ug saan, dungan sa amahan ug saan, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostolikong simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunya alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magapo kita ngadto kang Hesukristo. Ang Ginoo sa himaya nga gikuhagikan kanato apan padayong nagpabilin ug nakig-uban kanato hangtod sa katapusan sa panahon. Mutuaw kita nabanhawng Ginoo pamatiyang among mga pag-ampo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, kiniyahan sa Espiritu, nagisaad sa gahimayang Kristo. Musaksi kang Kristo ug sa iyang mensahe. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanan nga gisangunan sa pagmando, dinasik sa Espiritu ni Kristo. Mangulo uban ang kaalam o kaligdong diha sa diwa sa gugma o sa pagserbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga kabos ug ang mga huyang, sila nga nagsagmuyo ug nawadag paglaom, dadon sa Espiritu sa gihimayang Kristo, ngadto sa katawhan nga andam mutabang kanila, aron makabarog sila sa ilang mga katungod. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa tungang silangan sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta sa padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga nangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang niadtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug ang nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahuyang kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang matag-usa kanato dinhi sa atong parokya, matinud-anong mosaksi ug mahimong mensahero sa kang Kristong kalipay, paglaom ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga imuuntang isipon nga takos sumapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makadayon sa langit mong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Ginoong Hesus, Hari sa himaya, ipadala ang imong Espiritu, aron kami mamati sa iyang mga pagdasig ug musaksi kanimo, ikaw nga padayong nagpabilin uban kanamo, bisan nagpuyo ug nagahari dinha sa tuong kamot sa amahan, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamarong niya ato mga halad, dawat ta sa Dios samahan, makagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa ato kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
Ginoo, naghalad kami karon ni ining sakripisyo sa mahimayang pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi ni ining mga santos nga buhat sa misa. Mabayaw kami nganha sa mga kalipay sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matao. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinunan ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagka-Dios. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw sila sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagitapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag na inyong ato sa mga tinunan ug mingon, dawata kaniyo Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanato.
Ang misteryo sa pagtuo. Karong paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usabang ang mga igsoon nga nangamatay. Malawom ng banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudom sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan nimo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang ginangaulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug tanang mga santos na nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinagi na Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Isip mga hinigugmang katawan sa Dios, magampo kita sa Aman. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo kay mo kaming doson sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa laog tanang kasamok, samtang nagapaabot ng malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagyingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagkitatang atong pagilipsunay.
Kini si Jesucristong nabanhaw ug nisaka sa langit, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa bangkit sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagahom og tunay nga Dios, nagtugot ikaw kanamong aniya pa sa kalibutan, sa pag-ampit sa mga butang nga Dios nun itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma nga nasa kinabuhing walay katapusan diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga pahibalo, ang atong Pilgrim Center nagkinahanglan pagayon og dugang suporta pinansyal alang sa kahumanan niini. Busa mo pahigayon kita og second collection. Aduna usab kitay mga pilgrim donation boxes ug mahimo ninyong ihulog diha ang inyong tabang. Pwede pod moduol sa parish office alang sa inyong mga donasyon. Gidasig ang tanan sa pagsulat sa ilang miracle experience or answered prayers, pinagi sa pangama sa mahal nga Berhen sa regla. Palihog og tunol sa inyong gisulat adto sa parish office. Sugod sa Agosto 1, 2026, ang mga expired nga luti sa Roman Catholic Cemetery sa Humay-Humay sugdan na sa pagpanghabwa. Ang lista sa first batch nga mga expired nga luti ana sa bulletin board dapit sa dagputanan. Adto lang sa window 4 sa parish office
aron ma-update og marinyo ang inyong mga lote. Ang Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine mopahigayon og medical, dental ug legal mission karong adlaw, Mayo 17, 2026 adto sa Sax High School grounds. Ang mga serbisyo naglangkob sa mga musunod: medical consultation, optical, tuli, ibot og hinlo sa ngipon, ECG, urinalysis, FBS ug legal consultation. Gihangyo ang tanan sa pagpakaylap nining mga kasayuran sa inyong mga katilingban aron pagahimuslan kining libreng serbisyo sa parokya. Daghang salamat. Palihog manindo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap Kanimo. Ido ko ang inyong mga ulo, ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Manalangin ta kaninyo ang Dios sa makagahom sa tanan, kansang bugtong anak karong adlaw mikayab sa langit, ug nag-andam alang kaninyo sa agianan, aron makasaka kamo didto, din atoa siya naghari. Amen. Gitugot unta nga alang sa langit, magpakita si Kristo nga maluluyon, kaninyo sa iyang pagbalik aron paghukom, sama nga siya hikitan sa iyang mga tinunan, human sa iyang pagkabanhaw. Amen. Kamo nga nagatuo nga nagalingkod siya uban sa amahan dito sa iyang himaya, makatagamtam unta nga malipayon sa iyang pagpabilin uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan sumala sa iyang gisaan. Amen. Ug magpabilin kayo ng panalangin sa makagahom nga Dios samahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.